Dugaya nga abot sa kong langga oy nga. Naghinam-hinam ni ko makakita ko kay. Lami kay siya gawas. Gwapa. Bitin rin kompetensya. Nya na ako'y bitin. Ipasuod ako ni kung bitin sa iyang bangag kay mutago kay hadlok papakan. Ay, langga. Sus. Hi, langga. Ay, langga. Sus, kumusta naman? Okay na kayo, langga. Ay, nagugay mo pa. Nadugay ko kay nako gilakaw, langga. Oy, sus, salamat niya. Okay na imong gikanan nga. Andam ko nga magbinyo na magbinyo na ta. Subot na sila. Wala para ba nako sila sulti langga? No ba? Oo. Ah, mas maayo hinuon kay aron masuprati sila. Aw, suprati. Surprise ba? Sige, sige. Nya kanus amang kamo adto, langga? Dili lang sa kanus adto kay nganlan. Unsa may mga paborito anang imong ginikanan langga? Ganahan na sila kan haranahan, langga. Ara na, sus, timing sa kayo kay gitudluan ko sa kong Haranahi, langga, ha? Oh, kay gitudluan ko sa kong lolo langga kanang harana, nindot kay akong kanta. May Bro, ka. eh, Nya. surprise lang na to. Sige, langga. Cute mo, langga. Ay, lami ni ka kuuton, Ay, langga. ay, sus, ay, ay, langga. Ay, ah, abi mo langga no kanang kung naay ko'y plano sa tong kinabuhi ay Sa man. nakita gyud kadayon. Oh, Gwapo, gwapa gid atong anak langga. excited sa kay kuan. Nya. Ato na sundan. Sige. Aw, pwede, pwede ka nang mangi og kausa. Asa ka usa, langga? Kanang mao na ko. Uy, lalam gud tagot. Eh, unsa man na, langga, oy? Ah, dito na lang sa inyo. Mauwaw. Ay, tana. Asa dito anak? Langga. Ah, kana ko anak nagkinaliwatan mo. Sa una, ato ko tao to gawa. Sino ba to kong papa? Ako mama, ako mama siya Dito pero ka sa gawa sa ako kong pa isip Sa imong anak pangita ato. kasi niya balibag ka, gamay ra ba kay kastana? Mao sa langga kanang di nagkukubdayon kay aron i-surprise sa dato imong papa iniklana na nako. Sige, langga, kay murag. Ito yung isugar langga ay. Nag-away man gid nun. Oh, taan. Dili na. Sige na langga, lako na langga. Mao ka ni, asa na karon? Oh, Pa, ma, nga naman mo. Eh, sus day. Aw, aw, Ikaw ba di makagikan? Ay, didto ko nagditmis akong uyab. Ha? Awa. Wa ta masipyat. Uyab? Nagpakayop na gid lagi. Oh. Didto ko sa akong uyab. Ay kabalaka kay di ko ni ibandira ang ako ang kuan. Parehas nga kaway-kaway murag si Magellan. Ay, ana day. Ayaw isurrender ang bataan. Oh, may pa imong anak nakaw nahuna pa ana ikaw bukod ka ko nahuna. Ano man di ay? Unsa di Ikaw nahuna? bitaw sa una. Samtong ko eh. Unsa Nya man day, ba? unsa may plano mo sa imong uyab? Ay, mamisita man daw Ha? siya. Pa, oh, mamisita gali siya. Mao ni maayo day. Oh, eh, dili ipares anak ninyo pa nga sus, unsa ko sa una. Dati Di ko sa naman, eh. kalibunan. Unya? Oh, mao bitaw na tao ka ka dito na maghimos kalibunan. Di, Ah, siya ruha sa gapa ay wa jud ka kaabot og balay. di mo day. Di mo day. Di na yung magwanta day. Sus, unsaon na lang. Di- di- Naw, ay, naw, ay. Nakapungot ang naw. Ay, ato na inyo tiwas sa kwarto. Sige, sige. Ato usban. Usban? Malakas panghambog. Di naman kinamugkain. Nga uy di mo ay. Di mo gasi. Maghingin na lang kang uwi sa mong anak. Tiwasa na ninyo, tiwasa na ninyo sa kwarto, tiwasa na, tiwasa na ninyo, tiwasa. Ma. Kuyawan ko abi na kung manananggal na unsang taon ka ma oy. Pakurat-kurat pa ka, mura man sa kagmaral. Ay saba ma, mao ni atong lahi ma. Nakoy uyab ma ba. Istrikto kay ginikanan ma niya. Gusto niya nga mangarana ko dito sila kay mo ko ni ampay sa iyang ginikanan. Naay mo, yap. Oh, Ako, unya. Nya. Gwapa man ka. Gwapa kay ma oy. Ay, yawat na lang po na. Uy nga, makuan-kuan man po tanang. Kanang, makaliwat-liwat sa ta, kanang, kanang, gwapa po. Uy, Lagi pa ako ginagituyo ma kay mga gwapo gwapo gyud sa ta. Tragaba. Eh, saba ma. Tara ato lagi ko. Oh, sige. Ikay makapit ko ma. Okay, isog ko nung papa ug mama di dako kag lawas. Aya kay Aw, sus! Kaya kay nito kita pa. Eh, nagko na to gawas. Tara. Tara. Sus, gaya ato nila oy. Eh, Sana- ayo. Oy, ano di mo di ay? Eh, naga, basta. Pila kaayo. Asa na din yung papa ug mama? Akong mamala. Mamala. Oh, mama ug lala. Lola. Di mo lola. Ay, gani, ma'am, tayong gitara ug mamala. Malula ka na ako. Malula ka na ako. Ah, sorry, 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 sorry. Ah, Sorry. bless. Bless. Ah, ako, ginasawa yun. Bagunsan ako akong mama pa. Oh, sige, sige. Ma! Hindi, Pa! hindi ko lang, hindi. Mag, mingaw kay ko nimo. Ha, ano na? Unsa may kausa nimo kada man kag usam ni? Lingkod, lingkod siya ma'am dito. Lain na sa di mo pa. Unsa ni? Apuhan? Dili oy. Ako ako ani uyab pa. Ay, sus, sus, Santi si Ma Priyaga. Oo, lagi nang imong gikahadlokan my love. Nak, sus, sus, sus. Kanang papaamin na pa. Ay, sus, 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 sus. Uy, guwa Kani, pa kinsa man eh? Ako mama, malala na ko, malala. Ah, okay kaya. Ikaw, ang imong mata na na po. Ang imong mata. Eh, baka ato tarungon og. Tarungon na to kuan ba? Baka, tanong ba? Ay, Oo. Ay, wala pa sa ka. okay ka ba? Okay kayo. Ah, kanang diskarte niya mga parang mami niya. Ah, kanang naa da ay mi karon kay kanang kaning akong anak makigminyo naman in taon. Magkigminyo? Asa magkigminyo sa akong anak? Ay lain po kayo minyo. Ay, Dali, sus! Sus, ma, day! Isibog-sibog rin gamay na kay. Sus, matitanos ka na, day! Sa tatawang naong. Unsa man nakita ni mo anang naong nga in taon Tibok dayon? ko diri gamay, tibok ko diri gamay. Ay, dili, sibog ganito ba? Kay akong anak, sus, gino. Uy, uy, ato ba na imong anak? Kay maminyo na nagdiingo na to. Uy, sus. Adi, di, okay ra kay. Okay, guwapa man. Mama. Mama, oh, di ay. Musugot kag paminyo na nagdiingo na to. Basta guwapa ang ino. Ah, di oy. Oh, tarong anak, Ano ba, sus, uy? gusto kang ha? Oh nya. Oh, nya. Unsa man atong kasabot ani kanang Di ka mo. magminyo na sila. Minyo. Dili ko. Kanay mo nga siya mo kugmaan niya. Ako na, Saan ako na ako sa ko. Uy, lalang. Ko katawag anang naong ah. Uy, wala mo kay baw. Exotic kay na akong anak. Wala na diri nang naunga. Unsa na kay ni Maoy? Di kam kiba. No. Ang amo nga lang nga. Sus, magtapat-tapat kuya lang jud magtitanos ang amo nga jud. Day. Huna na ah. Ay, huna huna ah. Og mga anak mo. Sige. Oh, huna na mga anak mo. Kung makaapo ko, di jud ko mo. Kanay yung apo, di jud ko katilaw kesa na. Ay, marunong ka na sa Lain na sa di mo pa. Sus, day tanawa taon na yun. Day. Sus, murang nagtimos na putong ikog. Sus. Oh, mas luya sus Day. Ginoo ko. Lang. Dai lang ma, gwapa man ni siya sa pananaw. Lang. Sige, sugot imong sugot imong kuan lang. Mama o papa lang. Magiingon lang. Dili kita mo'y kadayon na nilang. Pero May kinakaanggo. bisin og dili kita magkadayon lang. Magbuhat og handumanan hangtod sa ato ang pagtapos ang kalibutan lang. Kantahan natin ka ng ginharanaan ti ka og simi kanta nga atong remembrance. Sige na, padayon na inak. Go na, go! Go na, go! Ano mo? Pahilak-hilak pa. May kahati pala ako sa puso mo. Ah, magkainom ko jud. Ako ay mayalilangan sa'yo. Nak-nak ninyo inatlo. Sumumata ako lamang tunay mong minamahal. Ako ba siya'y ng aking kaagad? May kahati pa lang ako sa puso mo. Paano ako? Minyo lang mo na. Paano ako napapailan? Aman magpinyo na yung mamano yung sinan. Kay man tinang isuga, malita kayo hinawayon pa.